Dili gyud nato ikalilong mga kaigsunan kay daghan pa gyud ang mga tao sa tibuok kalibutan nga dili pa gyud sigurado mga kaigsunan sa kaluwasan, particular sa kaluwasan mga kaigsunan. Dunay uban mga kaigsunan nga dili sila sigurado sa ilang kaluwasan. Pero mao na mga kaigsunan na atong isgutan karon nga kinahanglan dili tigmo-tigmo mga kaigsunan na atong kaluwasan, dili tagna-tagna mga kaigsunan. Kay basig maigo ta mga kaigsunan sa mga bersikulo huna-huna, ulo bana-bana, dili na ingana mga kaigsunan. Kay kung ingana mga kaigsunan murag dili sigurado ang atong kaluwasan. So kung gusto ka higala nga masayod gyud sa kaluwasan, uban ni ko ninyo mga kaigsunan, hisgutan nato karon nga kagabion ang kaluwasan. Kay mahitungod mga kaigsunan sa kaluwasan, ABCD ra gyud mga kaigsunan ang kaluwasan. Una mga kaigsunan, admit. Ang kuna sa imong kaugalingon mga kaigsunan nga usa ka makasasala. Ang kuna sa imong kaugalingon nga wala kay mahimo, wala ang Dios sa imong kinabuhi. So, sayon ra kayo nimo mga kaigsunan ang pagdawat. Sayon ra kayo nimo mga kaigsunan ang pagtuo. So letter B mga kaigsunan kanang gitawag nga believe. Tuohi si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Tuohi mga kaigsunan ang giingon sa Dios in John 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini ang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya, kinsa man ang kaniya kang Hesus. Ang ingon diha mga kaigsunan, ang tanan nga nituo kaniya dili malaglag, dili nasilutan, hinunua, nakabaton siya sa kinabuhing walay katapusan. Letter C mga kaigsunan, kaning gitawag na confess. Tungod kay nituo naman ka mga kaigsunan, ang kasunod gyud ana mga kaigsunan, mo confess ka, mo hinulsol ka. Manay giingon diha mga kaigsunan sa 1 John 8:9, kung ipahayag mo sa imong mga baba nga si Jesus mao ang Ginoo ug motuo ka sa kinasingkasig na siya nabanaw gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. So tungod man kaigsunan kay tinud-anay ang imong confession, paghinulsol. So ang buhaton gyud nimo ana mga kaigsunan, siyempre mohinulsol gyud ka mga kaigsunan sa imong mga sala. Diya sa Biblia nga ang makasasala nga tao mga kaigsunan gipasaylo ni Kristo. Sa diyang nagkita sila sa templo mga kaigsunan, gipainom ni Jesus. Ingon si Jesus